Paliwala sa pandemya o katalagman, dili nato ikalimtan sa kanunay pagpasalamat sa tanang grasya nga atong nadawat, dili lamang panahon sa Pasko, kundili sa tibuok katuigan. Pasko karon, atong ipatigbabaw ang diwa sa pag-igugmaay, pagminahalay o paghinatagay. Sa ngalan sa akong pamilya o tibuok banay, kini si Konsehal Vincent J. Guantero, mopaabot sa usa ka malipayong Pasko o bulahang bag-ong tuig 2022 kanatong tanan.